Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kining akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Umra o Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong shot suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Tay. 56 anyos, minyo o dunay duha ka mga anak. Itago na lasab ang akong address diri sa Habagatan sa Sugbo. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga kabilin sa akong apuhan. Mipanaw naman gud ang among apuhan. Aron ninyong hisabtan, sugdon ko sa dihang buhi pa siya nga ako ang nag-atiman niya. Ingon ini ang mga paghitabo. Kaon pala. Gamay pang nakaon mo. Dili na ko. Gamay pala yung nakaon mo. Dili na nako kaya do. Ang pagkaon la? Ang akong lawas. Kasurinderon na. Gusto na lang ko nga upaway na lang. Aron dili ka na mahasol sa pag-atman ako. Nag-iwan pagod ko nga nakahasol ka na ko la? Kung nahasol pa ko, dili na ko magatiman nimo. Nga tong yuta. Insala? Akong ibili nimo ang akong yuta. Ay sus, unya na tamang istorya na lawi. Kahit kay paminahon. Pero kinahanglang isulti ko ning daan. Kay basin, dili na ko makasulti ini. Ayaw pagsultian na. Gusto na. Panghipos ako na ningin mong gikanan. Dili ka na makamukaon. Sige na. Ha? Nalugod na si Lola Gaw? Yun, anak magina siya basta magluya na. Dayon og panugon. Unya, naghisgot na magka sa iyang yuta. Ay, wala ko tagda, uy. Lainan ko maminaw. Uy, ayaw na gawin. Sabi kay. Kinanang paminaw na ni mo kung unsay ipanugo ni Lola. Ibasig uwahin na yan ang tanan ba? Oh, Kung mao ba? magbahin sa yuta, magbahin bata sa iyang yuta, nagyug ko'y bahin na di ba? Kay apon sa ko. Ha? Madto na niya akong Lola. Kay pangayon ko sa niya nga akong bahin. Go, Pedro. Si Pedro, Ulula. apo man sad nako siya. Apan, ikaw maning nag-atiman ako, dotay. Maong mas dako ang imong bahin. Lula, ang atong atimanon karon mao ang imong kaayuhan. Ang akong baol. Ay nagkabala ka ng imong baul, Lola. Ako na'y magkatiman na anak. Kaya ito, pabinan ako gatiman. Hangtod karon. O lagi. Kanus amang ko maabtik ani. Aron manggunan ako sa akong baol. Ay sus, Lola. Unya na lang una-una. I-relax lang imong hunahuna. Yan ang mga butanga. Aron nadali ka maayo. Si Pedro, batong nangayo og bahin sa yota. O Lola, muanhi ko na siya. Ayo! La! Oh, diyan na. Hey! Yan na si Gaw Pedro la eh. Magbahin ang kulta sa imong yuta la. Nagingon ba ko, dotay? Oh, kuan la. Gaw, hindi pa siguro maayo nga ato na hiskutan ron ni Lula Gaw eh. Kay, dili pa kondisyon ang iyang pangunahuna tungod sa iyang gibati. Unya na lang kung maulian siya. Aw, mas main ang sigutan daan Gaw. Kay aron ba nga makadungog ka gyud sa isulti ni Lola para nako. Kay basig ang kono niya nimo tanan kay ikaw may nagkatiman ni Lola. Gaw Pedro. Recorded by X Thunder Gaming.
Nagkasabot ko sa tuyo ug tumong sa kong igagaw. Apan gilainan lang ko nga buhi pagani si Lula. Ingon ana na siya, kadinalian alang sa iyang bahin sa yuta sa among apuhan. Ug tuod man mipanaw gid si Lula. Ug gibahin namong duha ang iyang yuta. Angkon-angkon lang una ang pagbahin. Hangtod nga nga minyo mi og nakaanak. Og dito na nanimuyo sa lugar sa iyang asawa ang akong igagaw. Ug unya, unsa na kinatabo ron sa akong igagaw nga si Pedro? Nga wala man mauli dinhi sa among lugar. Dugay na day siya nga kauli din, he? Sukad siya na minyo. Murag kapila na lagi sa makauli dinhi. Unya, ang iyang yuta. Ay mao magani. Gusto kay siya sa una og bahin sa yuta ni Lola. Apan wa di niya atim man na. Gustong tanan ko nga tikaron na nga kog apil apan basig mukalit ng tug uli ba? Ya masuko na hinoon. Nga akong gitandog ang iyang yuta. Naklaro na day na ninyo inyong pagbahin, ana? Ay daw ha, god. Angkon-angkon ra god. Pero di pa gid final. Og base ang hinungdan nga wa siya mo pauli. Kaya nagkakuan ay magud mi, nagka-diferensyahe magud mi sa una. Kay giprinta lagi niya ning yuta ni Lola. Nga wa magpahibaw nako. Pero nahusay ra mi adto sa barangay. Apan sukad adto, wa lagi siyang pauli pa. Mapag-away-away nga mag-agaw tungod lang sa kabilin nga yuta ninyo sa inyong apuhan. Tuod. Ibaligi ako dahil siguro ng mga lubi nga wala mo nga kay di naman puslan pa. Og, unsa man, di ka magpahibaw sa imong igagaw? Di na lang siguro. Kaya nga kung hilabtan, ang kana ramang naasa kong bahin nga yuta. Ikaw, mauman ka ha. Kapag ka mahuman o gamit anang akong cellphone dilya, mag-Facebook ko. Nagduwa naman ka diha. Ay, di nag-chat ni mo ay. Daan palagi ko. Biyabi lang akong cellphone be. Hitsa makani. Sigaw Pedro man din eh. Yanong gihilabtan man nimo ang mga lubi nga wa man ang hidako. Hala ka tay. Yabag ni siya. Yang ako mang bahin ang ako gilabtan. Wa man ko mang hilabot sa iya ha. Nailaing chat, oh. Mag-abot ta sa barangay. Hala ka tay. Ikiha kasi mo igagaw. Nagkasabot naman unta mi sa kong igagaw sa among pagbahin sa yuta sa among apuhan. Nasuko mahinuon siya nga nagbaligya ko sa mga lubi nga dili mamunga nga sa ako man unta tong bahin. Pag ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Sabot-sabot ra ang among pagbahin sa akong igagaw sa yuta sa among apuhan. Ug way laing tao nga nakatestigo sa among pagbahinay. Balido ba ang maong pagbahin? Ikaduhang pangutana. Gibaligi ako ang mga lubi nga wa na mamunga sa akong bahin. Nasuko man hinuon ang akong igagaw ug iya kong ikiha kay wa kuno ko mananghid niya. Kinahanglan ba day ko nga mananghid niya nga sa ako man to nga bahin? Nakalapas ba kus balaod? Ikatulong pangutana. Kung ikihagi ko niya sa pagputol o pagbaligya ko sa ako mga lubi sa akong bahin, mapreso ba ko? Unsa masad ang maong kaso? Unsa may akong buhaton aron nga magkahusay mi? Ikaw ba itong katapusan? Dapat kuno nga naghuwat ko nga may kasulatan na nga maunagid ka na ang akong bahin. Kinahanglan pa bagyo di ay nga niuyon man unta siya sa among pagbahinay daan. Sadaan ba ko? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, tay.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlawa, kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral og mga problema sa mga ginadiling og drugas. Muna ayaw na pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang atuang mga suking tigpaminaw? Hinaut unta nga matag adlaw maminaw mo na amoy makutlo nga pagtulunan og inspirasyon nga makahatag ninyo kadasig nga manikasika sa atuang kinabuhi, realizing na no life is perfect. Yes. Always good na. Sa ito Always, makutlo pagtulunan nun, Dok? You are never too old to set a new goal or to dream a new dream. Correct. Why age limit ang pangandoy? Yes. Kaya binahuman na ka, na kailang pangandoy dili. Daghan Nakuabot ng pagit usala kayo. ay nasad. Daghang pa kita Oh. may balian ng kalibutan na. Ha? Ito magambog-hambog nga we graduated college so daghang kay mga degree nga kay baw tatanan. Daghang Yes. may bali, no? Correct, correct. Ah. Okay? Unya, ato ang letter sender karong Matong adlaw, letter Dok. sender attorney si Tay. Si 56 Tay. years old minyo, duha ka mga anak. Punto legal ang problema ni Tay, no? Taga Yes. South of Cebu. Di ba kini mga taga Sambuan, no? Tagang salamat dahil ninyo mga Berunggel o mga Karunggay family diya sa Sambuan, no? Kay giabi-abi taon mi ninyo maayo sa mong pagbisita dahil sa inyong lugar, no? Mga si si Sir Limuel Sagaral diya sa rundam ng inyo, sir. So mayong pagpaminaw, no? Yes. Okay, so, mga punto pangutana, legal. punto Unang legal. pangutana ni Tay. Sabot-sabot ra ang among pagbahin sa akong igagaw sa yuta sa among apuhan. Walay laing tao nga nakatistigo sa among pagbahin. Balido ba tong among pagbahin? Sabot-sabot ra. Why dokumento? Na, maugyod ni. Ako ang ato ang ginatanaw gyud no nga mula ginay naka-importante sa pag-document kung unsay inyong mga nasabutan. Kay kanang papel no mo last na siya even beyond the lifetime sa katong ni pirma og nihimo ana nga mahimo na siyang balido no maski pagwa na ang katong ni pirma anang papila. Now ang kung pulong lang manggod og sabot-sabot atong saligan wa pagitay testigos lisud kaayo pagprobar nga kitay nakapanag-iya na anang yutaa or nakabaton baruntag katungod anang yutaa kay wa manggod nato gidokumento no. So ang ingon ka kung valid ba ang pagbahin ana dili para mahimo ng valid ang pagbahin ana dapat inyo gyud nang i-put down into writing, ha? Kinang naagay kasulatan, no? Yes. Pirmahan yung duha. Yes. Kaduhang pangutana, gibaligya ko ang mga lubi nga wala na mamunga sa akong bahin. Nasuko man ang akong giagaw ug iya kong gikiha kay wala ko mananghid niya. Kinahanglan ba di ay kung mananghid niya nga sa ako man ning bahin? Nakalapas bakos balaod? Yes, no? So, ang Nakalapas ba kung siya balaod ato ni nga baligya niya ang iyang lubi nga wala na mamunga so siya ang bahin. ang lubi ray imong ibaligya kay ang yuta mong pudog apil mo naka-attach sa maong yuta Basta ang nabunga- angay natong ang bunga ra baligya naman or ang siguro. kuan no pero I think wa man siguro no dili kay ko familiar on kaning sa mga coconut ang kaning Ang lubi pagpangawat nato mo na against the law. Oh. Pero ang paghatag nato sa katungod no sa laing tao murang dili man na siya illegal. Pero ang pagpangupras niya ana pohon kinahanglan maabot sa kanang ilang kasabutan. No, so ingon ana na inana na ang mahitabo. Okay? Yes. Sunod nga pangutana, kung ikihagyog ko niya sa pagputol o pagbaligya ko sa mga lubi sa akong bahin, mapriso ba ko? Unsa man sab nga kaso? Unsa may akong buhaton aron magkahusay mi? So, ani ni no ang mahitabo no nga ang pagputol no sa lubi din ha kaning sa namang guni office no sa kanang in charge aning mga lubi no nga nagdili sa pagpamutol sa mga lubi o pagbaligya ana no. So, basin natin kalap
lapasan kamay pero pwede ra man gyud na di man inaana gyud super ka stricto. Pasin patamnon lang ka para mupuli ana unya ihusay lang na ngadto sa tag-iyay patawag lang to dito sa barangay para Yes. magkahusay mo, magkastorya anay gyud mo ug maklaro ninyo. Mo maka-comment ako naton kaya ako taga probinsya man ko no. Ang mga lubi nga di na mamunga karaan na kayo ipaputol man na kay mong kukulamber. Tinuod. Imo na kay pulihan na po nimog tanom mog bago nga kusog mamunga no. Yes, ana lang So, yun. di pa sabot nga, murag baliwala lang po ang kanang mga punuan sa lubing ang iputol. Imo nang pulihan og tanom mo mga bag-o. Yes. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Dapat to no maghuwat ko nga may kasulatan na may nga maong gyud kana ang akong bahin. Kinanglan pa ba nga nga ning uyon man unta siya sa among pagbahinay daan? Sad-an ba gyud ko? Dapat siguro no nga naghuwat mo sa kanang kasulatan kung naamang gani. Pero kung naasad gyud kay right anang maong yuta because air ka taga panunod ka dili man gyud kinahanglan na ay extrajudicial settlement sa inyong pagbinahinay kay naa man kay gitawag na right pro indiviso or in Kuwait right nga ang mupalit ana mahatagan lang katungod kung unsa ra puy imuhang katungod isip heredero isip tigsunod pero dili pa ma-determine ug asa gyud dapita ang imuhang bahin ini. Kay wa pa man ninyo na subdivide, wa pa man mo nagkasabot, no? So, at least diha dapita maklaro lang na siya, ha? Okay. Okay, mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.